Maayong gabi ninyong duha sa inyong feeling ang naamo diri sa Kasadya Christmas Market Bohol. Kanang nindot siya, unya kanang daghan po mga pagkaon nga kapilian po nimo. Nakitaan po ako sa Facebook po. Unya. Moto kanang nautana ko og kanang affordable ba ilang pagkaon diri. Kamang mga nanggiuyab po diha og mingbanag asawa, dong lang mo dire sa kan. Nga siya park ni Kasadya. Kasadya.